Subling mibalik ang Saulog Tagbilaran Festival Street Dancing Competition human kini nahunong sulod sa 3 ka tuig gumikan sa pandemya. Ang Saulog Festival mao'y kalihukan nga gihalad alang sa kapistahan ni St. Joseph the Worker, ang patron sa Bohol. Mao kini ang nagsilbing opening salvo o pagsugod sa tibuok buwan sa Mayo nga pagtimaan sa mga fiesta sa tibuok probinsya. Ug kay fiesta, dili mawala ang giandam nga mga pagkaon alang sa mga bisita. Samtang nag-enjoy sa pagkaon ug panag-istorya, madungog usab ang dahunog sa drums ug ubang musical instruments sa gipahigayon nga street dancing. 15 ka mga contingents gikan sa nakalain-laing barangay sa dakbayan sa Tagbilaran ang misalmot karong tuiga, kinsa nag-indigay ug nagbida sa ilang mabulukong mga costumes ug props. Dungan usab ang mga mananayaw sa ilang pag-ikid-ikid ug pagtikang sa tunog sa musika. Enjoy gayud kaayo ang mga mananaw gikan sa street dancing hangtod na sa ritual showdown. Ug sa katapusan, gideklarar nga kampiyon ang Barangay Tiptip. Din ilang nadawat ang ganti nga 250,000 pesos ug tropeo. Sila usab ang nakakuha sa halos tanang minor awards sama sa Best in Street Dancing, Best in Choreography, Best in Production Design, Best in Costume ug Best in Field Performance.